Andito kami sa Jardin de Plant. Ang mga kauban. Init nga tugnaw. Init ka tugnaw. Ka-picture na mo. Nakapaliko-liko mga pan. Vlog, nalislat. Ay, sakay na ako. Itay, ng jacket. Kuha ng jacket din kay. Naay kontrata. Nagsilas ka sa kita naman. Nasunod ka din naman. Naano ko picture list? Dili ka ato to. Sa tulang i-upload na. Go. Asa mas kilo? Problema kay pagkuha ng lisli kinitong Itong man ito. Iba. sisa. Bago deh. Udah nice lagi. Ato daw kami sa mga ilaw sa kakahuyan. Sino mo makita eh? Kamping na kami. Hey guys! Ayun, ayun. Panahon na sa kami nahulog. Kasapan juga dia. Kasapan gak ada keras. Photographer.
no? Oh, ato ito nung katong may. Ba? Oo. Pwede nimo adto. Di bitaw. Tanawa lang. Sa una nga gipasuhay ko at na buhat. Hey guys, nandito kami sa ano to, Parc Floral. And first time namin dito. Actually, first time namin dito. First time. So kasama namin sila, first time din nila. Nice, oh. Malaking park siya. Ito ko na build baha. Kiroy TV. Paghay, kiroy, uy. Leslie me. Si Pro ano yung live pero ambot ni isang channel ani. Kasi mo tabi. Runner live. Runner live. Sorry, ikaw yan ah. Boss mo yun. Balite. Pwede ka masaka ni kiroy. Ikaw sa kaso na makasaka. Tingnan na. Isa? Kamu siguro hantong gisadaan to na. Kamu ba? Ano? No. Ibo mang kag-insay tuna. Kuy, babe, huwag ka dyan doon. Saan? Wala, dagkuha, uy, karpang. Marami. Ba, ate, Rick, itong sudanan, anja. Kabisihin. Dive, please, dive. Dive, please. Dakpara, ganaling lang, itong sudanan, eh. Uy! Bakit lagi ka dyan? Kuhaan, mura bitang ka na. Ayaw. Okay, magkakat. Wala ka dyan. Makaon ba tayo na, Liz? Makaon tayo na, Liz. Kilami man. Apingin mo anak kiroy. Baka nang kasi mga bukbuk bitaw. Santai. Ang kuan. Samag. Sige. Aduh, katawa dia, Lis. Abi Maria Purit. Haraman to buwan salin sa katong nay katong kadila gapon. Ay, sige. Pagkag namot.